Isahan na bugo atong bata katong yagi ba. Imposible to kay bay nga nakabalo siya nga padulong ko sila ha. Paminaw ko murag naa gyud siguro kung sabo ni siya ba. Ay look out siguro ning bataan eh. Ay balaan ra gyapon ako ning kung say look out nimo. Adto sa ko kapangita pa og lata og bakal re. Agi na pa si PG oh. Tawagan ako si boss eh. Para ma-inform. Push, push. Push. Wala nang tawag. Uy, si Hondoy, mandali. Hello, boy. Hello boss. Adong si PG da ba? Sige, boy, matek. Minus mga lata dari bakal eh. Asa mga kita eh. Suruyon sa nakutong bataha to dito ba basig daan na po diri dula ba. Laro ba di nakabalo ani nga pag-adto na ko diri. Impas iwas sa kuwar ug masakpan na kadiha. Pitaka. Pitaka man ang libay. Ara man diri. Awi rabi na ko. Nawala na ni. Apa kita kwarta oh. Sakto. Bas makapalit bugas ani. Sino ko mangitag lata o bakal. Balik ako. Oh. Ano kita ko pitaka na may dito na ibay buanga mo. Payon mo kaya bay. Pitaka bay to nyagi ba nakitaan na gyud ako bay naara man dito day. Ha nakitaan. Na ito sa kanang may sako lang sa kilid ba. Nagtuo ko tong bata bay dili gyud siya no. Ay nahulog ra na nahulog. Nahulog ra siguro ni ko bantay gani ko nakita sa lain ba. Kaya dugay-dugay na ito. Dugay na gyud puto bay pero ang kwarta na ramya puno 1-1 ramya puno. Kompleto man kana. Kompleto ya puno 1-1. Ayun wala basa. Umpun na basa na uga ra po siguro na kini agi bay ulan. Oo. Tungod na sa ulan ta uga. Oo. Uga na siguro. Ayo ba nakita pa nimong pitaka nimo. Gani, wag ko nagdahom nga makita pa nako ni oy, nagtuo ko katong bata ni kuha ni. Nya tinukan na. Ha? Ay, gasong dili oy kay pampalit din ako nigbugas unta. Ay, palit pa ng bugas. So dili ko magdugay kay ang pampalit bugas sa kuna na nakita naman ako. Siguro na. Nya wala ko. Sige bay. Dili ko pangitag kuan ni lata. O may lata dito bay bakal. Wala ginagit sakpan na. Wala pero nakita naman ako ni. Siguro pasin ako. Kahit tayo, hindi man naman ko na, pero bugas ako di bugas ni, pang mga sako na ni, nyaw na ko. Sige bay. Sige. Lah, kuha lagi yung pitaka niya bay. Tuon ako sa busi ron bay. Para sa personal may mag-istorya. Para ako to. Bus! Uy, ito sa mukha ko, kaya akong batos. Unsa man boy? Bus, anong nakuha mo ni PJ Pitaka, bus? Yagi to ganyan sa kuha. Ay, kato boy. Isa to sa akong plano. Yun sa man mo, bus. Anong nakuha mo ni Pitaka? Ingani, rana ko. Adtog balay boy. Kaya na ako ipabuhat sa imuha. Agdali. So may pabuhat mo sa kuha boss. Dali sa boy. Saman boss. Malo na ka boy. Kung asa ni mo ni ibutang. Okay boss, matik. Wiran mo plano, bus, oy. Pero naman lagi yung kwarta lagi dito. Itong kwarta boy, play money, raman to. Pero
Kung tinuod na nadin. Magaling kang kupal ka. Hira, jud plano, boss ay. Lima ni dito mo nahatag, boss. Pero anong sa kalibo naman nalagi na, boss? Asang sa gato sana? 100 ani boy, gipalit na nanay bugas. Biliba yun ako ni mo, boss. Ay, di ko nagkamali si mo ba nga ikaw ang gipili, boss. Bueng boy, dagan kini plano. Ginimutdan boy. Magaling kang kupal ka. Okay, boss. Pasit ako, boss. Sige boy. Utok ba, utok. Hahaha.